Tanduay Light. Drink responsibly. Ngayong Pasko, gawing magaan ang reunion. Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mang Pak, ibalik mo lahat ng simento at buhangin sa 4th floor. Wala ka na rin sasakurin. Sinira mo yung grinder. Boss, parang awan nyo na. Dapat sa'yo tawag palpak, hindi Mang Pak. Init ang ulo ni boss, no? Ang ko naman na hindi ka palpak. Eh, para sa Panginoon ang ginagawa ko, lubos akong umaasa. May tiwala ako sa Diyos. Sa tao rin katulad ko, hindi ako matatakot. Nakasulat yan sa Biblia. Psalm 56:11. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura, ang Pride. Sakura, Sakura, ang Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga tamad! Tingnan mo ang mga langgam. Ikaw na taong upod ng tamad. Pamumuhay niya'y masdan mo. At nang ikaw ay mamulat, kahit sila'y walang pinunong sa kanila'y nag-uutos. Nag-iimbak ng pagkain sa tagaraw. Taong tamad, mananatili sa higaan. Kailan ka babalikwas sa iyong pagkakahimlay? Proverbs 6:6-9. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Kahugasan, 30 seconds, hinanglan, 12 seconds, 4 seconds. 3, 2, 1, if you now. Yay! Cheer, Mako, naasa doorknob. Makuha na sa nimo. 3, 2, 1, ani-ana. Bisan pagpag-ulang ng hugas, mahimong makakuha ng sagkaog germs. Maong Safeguard na ay up to 24-hour germ protection ang Safeguard with Infinishield. Basta Safeguard, safe. Make every wash a #safe wash with Safeguard. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, and yan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa Pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyo nga lagat sa mga tulumanon. Silbert Dunduyano, Senior alias Veritas. Okay, Pete Senior. Okay, sa gihapon ang makauban nato dinhi sa istasyon ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Lud, kusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mong hapon, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca, kusab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Pasiunang batimbaya no, sa gihapon sa atong station manager. Ang atong kamahan din sa istasyon, si kasamang radyoman Edgar Dacumo, ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 17 sa bulan sa Enero, tuig 2021. Pizza Senior, Senior Santo Niño. Okay, akong kapistahan ron sa atong simbahan. Labi na yun diri sa atong dapit, no? Sa Pilipinas. O ang pinaka siguro sadya karon sumaong pagsaulog ang anaa sa Cebu, Sugbo kay sa atong nahibawan sa atong dapit
diha gyud ang root, diha gyud nagsugod-sugod ning kining debosyon sa balaan nga bata. O kagahapon po sa tulumanon na nato sa grupo sa Catholic Faith Defenders nga ilawom sa Bible Apostolate nga diin dito sa Pikas Istasyon amo po ning hisgutan ni Attorney Abbas. Okay. Nag-discuss mi og matuod nga iglesia dayon gi-appeal po namo ning tema may labot na sa Santo Niño. O mawang nga wa ko mag-ilis og color sa akong gisuot. Okay, pula gihapon kay pahaom sa maong pagsaulog. Okay. Sa miaging Domingo gapula man ta, karon gapula gihapon ta. Okay, mo ko akong nauna-unaan nga kining magsaulog gyud kasagaran makita nako pula man gyud ang paghulagway sa atong Santo Niño, di ba? Pula. Tungod po na kay sa Biblia naapoy bersikulo diha nga ang pula o dugo nga simbolo sa atong Ginoong Jesucristo. Kay siya man to ang nag-ula og dugo para kita maluwas. Kung wa ko malimot na sa Revelation nga naghisgot og dugo pero ang ipasabot ang atong Ginoong Jesucristo. Okay. So mao na nga pwede sab na to sabto ning kining pula simbolo himo na tong simbolo sa atong Ginoo. Kay pinaagi sa iyang dugo sa may kulor ng dugo. Iba pula. Oh, kita na nga luwas. So, siguro sa nakasaad ra ko sa miaging Domingo nga magpadayon ta atong Sabat. Pero sa di pa natuto ipadayon, ato sa pong hisigutan diri sa atong tulumanon ang Sinulog. Okay, kadtong wala ka paminaw sa Pikas Istasyon. Okay, nga karon lang naminaw diri sa atong tulumanon. Okay, makahibalo pud mo, no? Labi na atong wa pa kahibalo unsa ang wisdom nato sa simbahan kung ano sa ulugo nato ang kapistahan sa balaan nga bata nga nagsintro sa pagkaninyo o pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Di ba? Kaya kung maghisgot gutag pagsaulog, daghan mang klaseng pagsaulog. Para sa anang mag-birthday ta, magsaulog man puta, kanang mga anibersaryo, daghan. Daghan ta kayo, bisan sa atong mga bayani sa pagtuo, di ba? Di lang gali sa pagtuo, bisan sa bayani sa Katilingban, sa nasod, sama sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal. Di ba naabot ay adlaw nga atong igahin sa pagsaulog, pagpasidungog alang ganiya. Di ba? Sa ato pong Ginoong Jesucristo, ang iyang pagkatao ato pong gisaulog. Pag sa 25, no? December 25. Karon ang atong gisaulog ang iyang pagkabata. No? Ang iyang pagkabata. Unya, tingali mo, ingon pud ang uban. Tingali mo, ingon po ng uban, labi na sa mga dili Katoliko na itong mga igsuon nga, asa man na sa Biblia, nga, gasaulog o sinulog o Santo Niño ang mga apostoles. Kanang naa sa Biblia. Okay. So, ang point sa pangutana o objection, ato sang analyze ba o kung sa ito mong nganong ingon ana ang pangutana. Ngano nag-object o nganong nagsupak sila og ingon ana. Ang kasagaran mo ingon ana katug yung dili mga Katoliko, di ba? Kay wa man sila aning pagsauluga. To justify their difference sa pag support
Nga nung wala sila magsaulog, so mao ni ang mga pulong nila. Mayon sila nga naabagod na sa Biblia, nga gisaulog ang pagkabata sa Ginoo. Okay. So, ang prinsipyo sa pangutana o objection, ang iyang premise nga naa sa iyang una-una nga, kay wala pa man nila buhata sa una, therefore, dili maayo nga atong buhaton karon. But pasabot, kung doon na may mga buhat sama ng pagsaulog, kinahanglan na sa iyang una-una nga naagi na panahon sa mga apostoles, naagi na sa Biblia. So kung wala pagibuhat sa mga apostoles, therefore conclusion, dili na ito buhaton kay sabto na nga dautan o dili maayo tungod kay wa nila buhatan sa una. Muna'y akong nasabot sa premise, sa objection, o sa pangutana nga ingon ana. Nakaroon mo, uyon mo ana. Ato ko nung sulayan o examine. Kung angayan ba tuhuan na nga klase sa argumento. Ang argumento, ga point, unsa ni ka, pahimugat nga, kay wala pa man buhata sa una, nila, panahon sa mga apostol, therefore, dili maayo nga buhato na karon. Sulayan ko na nato na o kuan. Kay, sa ako kung pamalandong reflection, depende. Kay dili man tanang mga buhat nato ron nga wala pa sa una, nga ato gihapong buhaton, bisag wala pa gibuhat sa mga apostoles, kay dili man po dautan. Maayo man po. O nagtuo po ko nga ang mga apostoles dili pod musupak sa mga gimbuhaton nga bisag wala pa nila mabuhat sa una, unya kay maayo man, so dili po sila musupak. Bisag wa na sila ron, di na nato sila mapangutana. Mao gyud na. Now sa rason tungod kay ako sang hinumduman unsa tong tekstuha akong gigamit ani, nga pwede na tong gawion tong bersikulo sa Biblia nga naghisgot og paglambo. But pasabot ang iglesia mo lambo. Na karon kun ma-prove nato na sa Biblia nga ang Ginoo dili supak og paglambo. So ma-justify nato ng pagsaulog nato og sinulog kung kini maayo ang iyang esensya. Bisan pa og wala pa ni himo panahon sa mga apostoles. Di ba? Kaya nahinumdum ko nga lagmit ang mahimong dipinsa anak nato mga Katoliko nga pattern kanang magsayo-sayo at ubangan sa larawan kay mo man atong sinulog, di ba? Lagmit ang atong madali-dali dayon nato og pugnit nga pattern ana katong gibuhat ni David na mabasa sa 2 Samuel 6 nga si David misayaw at tubangan sa sudlanan sa kasabutan kon Old Ark of the Covenant nga sa ibabaw dunay larawan sa duha ka anghel o kirubin. Di ba? So, pwede na to himuong pattern to nga si David nagsimba, pinaagip og sayaw, unya iyang giatubang tong sudlanan sa kasabutan nga adunay larawan sa duha ka kirubin o anghel. Di ba? Unya ang mga pulong pagyud nga gigamit, si David kuno misayaw at tubangan sa Ginoo. Di ba? Basahan rago ninyo ng 2 Samuel 6, tibuok ang yung pagbasa. Okay, medyo taas-taas man, di ko nalang basahon para makasave tag time, no? Mubuo ra ba itong oras? Basahan ninyo ang 2 Samuel 6. Nga si David misayaw, giingon diha nga litra por litra gyud, nisayaw kuno si David at tubangan sa Ginoo. Ang pangutana, nanaog bagod ang Ginoo atong higayuna? Then nagpakita ni David, then iyang gisayawan? Dili. Wala biya giingon nga ang Diyos nanaog, then nakita ni David, then iya din gisayawan. Kay giingon man, nisayaw si David at tubangan sa Ginoo. Di ba? Dili gyud actually ang Ginoo nakita gyud niyang nanaog, then mao iyang gisayawan. Pero giingon sa Biblia
nga si David kuno ni sayaw atubangan sa Ginoo, pero actually ang atubang ni David kadtong sudlanan sa kasabutan o Old Ark of the Covenant nga gibuhatan og duha ka ribulto ha, sa kiruben o anghel. Di ba? Una din na pattern na. Oh. So kung mo ingon po dahil ang mga dili Katoliko, so granting na amoy pattern ana, pero kana yung larawan jud ba ni Kristo nga inyong gisimbolo ka ng bata, sa bata pa siya. Unya na mabasa sa Biblia litra por litra. Okay, mahimong wala tingali litra por litra, pero dili naman na siya dautan. Kay pwede natong sabton nga usan ni sa mga kalambuan sa atong simbahan nga dili supak ang Ginoo tungod kay maayo man pud. Sama sa gibuhat ni David nga nisayaw at tubangan sa sudlanan sa kasabutan nga nailarawan sa duha ka anghel. Sa ito pa, kung atong analyze na, dili di masuko ang Ginoo nga mosayaw ta sa atubangan sa larawan, nga ang larawan na simbolo o balaan. Diba? Kay katong larawan si Kerubin, nagsimbolo man to sa anghel sa ato pabalaan. So pattern na. Kanya ka ng atong Santo Niño God, representation man na sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Oh. Ay kuging na si Kristo dili balaan. Di ba? So kanang atong Senior Santo Niño nga larawan, balaan na nga simbolo. Tingali maingon mo, unsa may sita sa Biblia Veritas nga naghisgot ang katawhan sa Dios ug naa sila yung mga balaang simbolo. Now, nana sa Salmo 74. Salmo 74, 1 ngadto sa 9, nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. So, pasado na. So, kung ang purpose, balaang simbolo, wa na idili si Ginoo. So kung himuon na tong simbolo ni Kristo sa iyang pagkabata, kanang pagkabata niya, kanang atong Santo Niño nga ribulto, so dili na daotan kay balaang simbolo man na sa pagkabata sa atong Ginoong Jesucristo. Diba, giisgutan ganina sa homilia sa atong pare, no? Sa iyang homilia ng Santo Niño. Iya galing gikutlo ang Lucas 1:35. Nga naadiha yun actually mabasa litra por litra sa Biblia ang kinasila noon. Kanang pulong Santo Niño. Kay sa atong binisaya, balaang bata, o dayon sa in English, Holy Child, di ba? Pero ato kas kinat sila nga Biblia, Santo Niño yun na, si Kristo sa iyang pagkabata. O muingon mo nga, kanang Santo Niño des Biblia, buhi man na, katong bata pa si Kristo, tinuod na. Pero ang point diha, kung himuan dahil hanumanan niyang pagkabata, kung himuan dahil larawan niyang pagkabata, dautan dahil na. Kung manay point good na mo diha. Oh. So kung dautan, kung himuag larawan ang pagkabata ni Kristo, mangayo din may bersikulo pus Biblia. Asa mabasa sa Biblia, nga sayo, usala ng himuan o larawan ng pagkabata sa Ginoong Jesucristo. Wala oy, kaya ang gidili sa Biblia nga gibawal, kanang maghimog larawan sa mga Diyos-Diyos. Sama itong Baal, Mercure, Diana, Astarot. Pero kanang pag-ingon nga maghimog larawan sa pagkabata sa Ginoo, maghimog handumanan sa pagkabata sa Ginoo, wa gitay mabasa anang gidili na, di ba? Oh. Ang mabasa ang gidili sa Biblia, kadtong maghimo og larawan sa mga Diyos-Diyos. Pero ang paghimo og larawan sa pagkabata sa Ginoo, wa gitay mabasa anang gidili na. Ambot kung anong naay moingon nga gidili na. Nga ang ila bang doktrina, kung wala sa Biblia dili tuhuan. Nya kay wa man sa Biblia ng doktrina pagtulunan nga bawal ng paghimo og larawan sa pagkabata sa Ginoo. Wa man sa Biblia. Sa tupon, nagtudlo na mo inyo na pong gisupak. Kaya niingon mo, tanan yung tuhuan ninyo na as Biblia. Nya, mangutan namin, asa mas Biblia. Nagidili ang nagidili ang
buhat o larawan sa pagkabata sa Ginoo. Asa man sa Biblia nga gidili na. Nga ang mabasa sa Biblia litra por litra katulad ng mga Diyos-Diyos, Baal, Melchior, Diana, Astaroth, pero wa gitay mabasa nga gidili ang pagbuhat og larawan sa pagkabata sa Ginoo. Kung musupak ta kung buhatag larawan ang pagkamao, sama ra pod nga dautan diay nang magpa-picture ta o kanang magpa-draw ba ta ba? Magpa-painting ta. Sugot ang mga artist nga i-paint ng atong hulagway o atong itsura. Kay maura man yun na kung baot sabton, di ba? O. So dautan din nang magpa-picture o kanang ato pong pahimo o bantayog o monumento ni Rizal dautan po dahil na. Kaya kanang monumento ni Rizal's Plaza, ribulto man na. Di man na muliho. Di ba? Dautan po dahil na. So, tinuod nga, kanang among Santo Niño ron, ang handumana na. Ang tinuod yun nga Santo Niño ana, katong si Kristo bata pa. So, representation lang ng among Santo Niño nga larawan. Dili man dautan ang representation. Example, kana laging larawan sa kirubin nga gipahimo sa Dios ni Moses. Di ba? Kanang kirubin representation na sa mga anghel sa langit. Kay kanang kirubin anghel man. Di ba? So, ang Dios dili supak kung magbuhat ang representation. Di ba? So sa point nga moingon mo nga wa pa man magsinulog tong kanang parehas gyud sa inyong pagsinulog karon ang mga Christian sa una, panahon sa mga apostoles. Ay, sa una, wala pa. Kay ang simbahan, naglambo man. Pero sa na nga maghimo kag balay, o mo pa'y paghimo ni magbalay, alang-alang automatic napintalan na yon. Muagi pa yun nagulay pintal. Muagi pa gali nagway bungbong. Haligi pa. Oo. Kay ang balay na to, mo lambo man siya. Labi nagdaghan tag kwartang i-gasto, di ba? O pagpaanindot sa atong balay, inguna na po ang simbahan maglambo. Kunya ang bersikulo gyud nga gigamit nato ana nga ang Dios dili supak og paglambo. Sa Juan 14:12. Unsa may giingon diha? Ang Ginoo gyud mismo may nagingon, di ba? Unsa may giingon sa Ginoo diha? Kinsa tong buot mo sunod kanako? Mubuhat sa akong gibuhat ug mubuhat siya labaw pa niini kay mo adto naman ko sa akong amahan. Sabta ko ninyo na kung supak mas Kristo ug paglambo. Akong usbon, no? Sige ingon sa Ginoo diha, Juan 14:12. Kinsa tong buot mo sunod kanako, mubuhat sa akong gibuhat ug mubuhat siya labaw pa niini kay muadto naman ko sa akong amahan. Sige, kinsay mo ingon nako anak nga kanang bersikulo ha nagsupak o paglambo. Ang gusto ko na mosunod niya, mubuhat siyang gibuhat o kung sa iyang gibuhat sa una ang pagsunod man sa amahan niya, di ba? Pero wa siya mo ingon nga katurang akong gibuhat. Kung siyang giingon, og magbuhat siya, og mga buhat nga, labaw pa sa akong gibuhat. Sa ito pa, dili siya supak nga ato pang palabuan o kung siyang himo sa una. Diba? O. Kung sa man itong iyang gibuhat sa una, ang paghimaya sa Diyos Amahan. So, di siya mo supak nga, palabuan pa nato ang iyang gibuhat. Nga nung iya man ang gisulti kay, ni atong higayon na, mubura nga panahon siya nakig-uban sa iyang katawhan. Unya kita, dako patag panahon. So, logically, mas daghan patang mahimo kay niya. Di ba? Oh. So, mo na example. So, kanang among pag sinulog karon nga, usama na sa paglambo sa mga kasaulugan, usa na na. Kay ang among gihimaya diha, ang Ginoo ra man gihapon. Di ba? Kay pagkabata ko na sa Ginoo, dili man si Baal may among gihimaya diha. Di ba? Kinsa may among gihimayaan ang magsaulog mig pitsinyo. Be, kinsa man? Si Juan, si Lucifer, si
Isa mang tawhana diya laing gisahulog anang Santo Niño. Si Kristo. Sa pagkabata sa atong Ginoong si Kristo. Unya amin ninyo mga igsoon unsay typological explanation aning atong sinulog karon. Pattern yung kaayo ni mo ni katumanan o fulfillment sa gibuhat ni David. Kay si David nisayaw at tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Di ba? O. Dayon, kay balo mo nga katong sudlanan sa kasabutan naa didto ang pulong sa Dios katong papan nga bato sa sulod ba sa sudlanan. Naa didto ang pulong sa Dios katong napulo kasugo nga nasuwat sa maong papan nga bato. Therefore, sa ato pa, si David, nisayaw at tubangan sa pulong. Kay, naaman dito ang pulong sa Diyos sa sudlanan sa kasabutan. Ya karon, kanang pulong, kinsa man ang katumanan ana sa New Testament. Kinsa man ang katumanan ana, personal ang katumanan anang pulong sa Diyos. Ang katumanan ana si Jesus Christ nasa Juan 1:1. Di ba? Sa sinugdan diha ang pulong kauban sa Dios o Dios ang pulong. Kinsa man ang pulong nga sa bersikulo 14 nagpakatao ang atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo ang fulfillment anang pulong sa daang kasabutan. Personal word of God. So kung si David nisayaw at tubangan sa pulong, maupod kita mga Katoliko ron nisayaw at tubangan sa pulong. Kaya kanang atong Santo Niño, si Kristo na noon sa iyang pagkabata. So mauna siya fulfillment sa gibuhat ni David nga pagsayaw at tubangan sa sudlanan sa kasabutan nga narito ang pulong sa Dios. Yun niya, maingon gihapon mo nga, dili gihapon maayo ng among sinulog. Okay. So, usa na sa mga kalambuan nga mahimong wala pa panahon sa mga apostoles, pero atong gibuhat karon kay usa man ni sa mga kalambuan nga mahimuot ang Ginoo. Kay kinsa may gihimaya din nato anang pagsaulog ug sinulog. Balikon kus pag-ingon, dili si Lucifer, dili si Baal, ug kinsa pa na mga Diyos diha. Gawas sa atong Ginoong Hesukristo. So kung dautan ng mga kalambuan, di na lang mo gamit og radyo, TV. Wala pa man yung panahon sa mga apostoles. So, maigo rin hapon mo sa inyong kaugalingong argumento kung supako ninyo ang mga kalambuan sa Katoliko. Kay kamo mismo galambo. Di ba? Mag-virtual po mo, di ba? Pinagig internet o live streaming po mo. Wala man na panahon sa mga apostoles. Wala naman ko igong panahon. Okay. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, ang kinagkuhan sa atong simbahan, sa atong Ginoo, sa iyang pagkasanto ninyo. Okay. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Tras del fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN. Pride Bar, dili ang puti, kisla puti. Pagkilabhan sa Bright Bar Blue, ang puting sinina, mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Bright Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyen o bleach.